Kumusta idol? Ginaot ko nga okay ra ka diha. Kumbati lang tas kinabuhi, bisag lisod. Can we skip to the good part? Demi karon sa Cebu idol, diri man check-in sa Cebu R Hotel. Amo na ilang room good for 4 ni with pre-breakfast na affordable pagid kaayo. Pag humana mo plaster dol, gutom man gikan sa biyahe. Moto ni adto na mi sa Yakski Barbecue at bang lang ni sa among hotel. Mo na mong gi-order dol kana. Nya tilawan na din ato ning barbecue ana na. Nabe. Da lami kaayo. Parisan reg rice dol, tanawan na diha dol. Wagi lami og way rice. Man sa barbecue dol kanina pong chorizo, ana tuslo sa sauce. Ana bebe. Katsus kalami kaayo dol. Ay kalimtig hungit ang rice dol, mauna di gina pwede way rice. Kanina pong chicken liver dol, tuslo sa sauce. Mo nang sauce dol halang-halang perting lami Be, ay sus kalami kayo hungit day rice dol. Ay na pag sus mo ginay partner dol. Ana partneran day Mountain Dew na fights na. Pagkaugma dol, nag-abang mi og Toyota Vios 1.5 for 24 hours. Then ito na din mi sa New Star Mall. Nya mo na ni ang sulod ni diretso mi sa time zone. Giuban na namo ni among baby Colleen. Nya dula pud dol balik pud ko sa akong kapanahunan. Pag human itong bunal dol, kani ding basketball akong gitry kay mo man akong ganahan gud tanawa, wa gay paglubad dolo. Murag isa ra gay akong sayop diha tanawa dolo pagka-power kayo dol. O mga baliw o kaibigan namang nakakaaliw. Di na tayo babata edad. Asus, ang among baby Colleen nagmodel-model. Mo to dol, nigawa sa mi sa New Star Mall no, kinami tilawan ng kananan. Mo ni ang party bell tinola. Dagko kang serving sa ilang sinugbang isda, pusit, pork belly, then napod slay tinola dol, anli ang sabaw. Mo ni among gi-order dol na ay pork belly, na tinola, then ay sinugbang isda. Good for sharing kay dagko man. Yan lami pag timplada dol, di ka magmahay gyud. Sasawa pero kahit ganon barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man makita tsak may kwela yan ang Pag humana mo kaon dol, yato sa mi sa Cebu Ocean Park. Ya timing good mo pagsugod sa bird show. So tanaw sa ta. sa mga trip. Unti-unti na tayo nagsasawa pero kahit ganon barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan lang makita tsak may kwela yan ang aking mga tropa. Nya na-amaze ko aning puti nga langgam dolo tanawa ganan na dolo. Bright ka ayog mat, mura mag nakakumon. Pag guman sa bird show dol, ato na din may sa oceanarium. Dito na yung kitag face to face aning bangos, na ay talakitok, na ay mulmul, na ay black tip shark. Nya napagay ko andol kaning pugapo or lapu-lapu. High-tech yun diri dol, napon sila kaugalingong laboratory nila diri. Humana mo sa Ocean Park dol, nibiyahe nami padong sa 10,000 Roses Cafe. Unya diri mi ni agi aning bag-o nga bridge sa Cebu kaning CC-Lex. Ang ngunit o kaibigan, huwag kang Unya ang sedan diri dol kay Toyota Vios man imong sakyanan na toll fee nga 90 pesos. Ang pag-abot na mo sa 10,000 Roses dol, picture picture dito. Nindot pud siya kay timing nga sunset. Pero na may ka-order kay tagan kay tao Pag human diri ni ato na dayon mi sa IT Park. Baktas-baktas gamay, pahilis gamay sa kinaon. Nya mihapit na lang dayon mi sa Jco. Kaugma dol, Black Saturday ni balhin mig check-in. Nami diri karon sa Solia, Mactan. Mo ni among room dol, Deluxe Sea View.
Mo ni ang CR. Nice kaing CR. Man mo ni ang among bed, dagko ang bed, sigo ming upat. So mao ni ang view. Nice kang view dol. Huwag kang maawa sa iyong sarili. Apan check in ni dol, tagaan pug kanilag map kay dako maganing lugar ra gud. Mao ni ang beachfront diri dolo, di pud kamahayan, nindot pud. Nice. Iyang araw, ngunit para lang sa may tiyaga. Di po kaganahan maligog dagat dol. Daghan po kagkapilian nga pool nila, nay pangbata, ay ilang infinity pool. Pili lang ka, tanaw lang gikas map nila dol, kay dako gining lugar ra gyud. Itaas ang no. Ooh, yeah. Dahil wala rin mangyayari. Mao to dol, gabiin na. Di gid makumpleto ang adlaw sa among bata nga si Colin basta di ni si kaligo sa aqua park. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaaraw, umuulan. Umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Sa sige na kog video sa lobby diri dol na ko'y nalabyan nga video ATM machine, so di ra ta mag-ul nga mahutdan tag cash. Naapod sila live band diri dol, so pwede ra ka mag chill diri. Sa among panihapon dol, diri mi sa ilang Earth All Day Dining. Magpanihapon na mo dol adto mi sa Salt and Sky Rooftop Lounge. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon pa. Ang gi-order nako diri dol kaning 5 ways to forget. Daghan man gi-mix ani nga imnonon, tan-aw nang naton nig makalimot mga mga problema ani. Happy Easter mga idol. So karon nga ligo sa mi diri. Nya pagkahuman kan imong bata kay gusto mangid siya aning Easter egg hunting, so nag-DIY na lang mi. Kami na din nagtago aning among gipamalit nga mga egg surprise. Ano to, nalingaw na gid taon ng among bata nga si Colin. Country road, your mom, almost heaven, West Virginia, the rich mountain shall not do a river. Life is so big and older than the trees, younger than the mountain. Time check mga idol, 8:30 AM. So naginahinay nami og adto sa among room para maligo og ilis kay 10 AM rataman ang ilang free breakfast. So muna to mga idol, amo nang gi-avail ang buffet free breakfast. So pilian nimo diri na ay Western, Mediterranean and Asian cuisine. Happy tummy gyud ni mga idol. So human na mig breakfast mga idol, amo nang gi-inahinay og process ang pag-check out. Nya mokabat mag mga 10 minutes ang pag-check out. Pero di ta mag-uol kay naagi tambayanan sa atong mga bata while waiting. So dili na lang kutaman mga idol. Salamat sa inyong tanan. Please like and share. Basta mo na to. Kung bati lang ta sa kinabuhi, bisag lisod.